Nick, murag na lagi ka problema karon Nick. Dito rin natin si Randy. Nakay sekreto sa imo din. Unsa man na, Nick? Kana lagi din kanang kusip ako din. Ha? Sure ka? Pariya di ito, Nick. Ha? Ikaw pudi ay? Secret mo diya ha? No. Mga pisot! Kaya! Pisot pod! Boy, ano sa man tamang patuli, boy? Ang botanik, kawalan mo ko sa mga crush. Ha? Kinsa di ay mo crush? Si Kuan ba? Si Alexi Nix. Ikaw Nick, kinsa mo? Ambot lang dani. Dam kay duwa man gid sila nya. Ambot lang gid sa pilion. Saris ba sila ka? Ikaw din. Sama na to planuan ni patuloy na ta. Sige, magpatuloy na ta. Sige, sige. Musta? Kaya Nick, Ha? Sure, Nick. Pariya dito. yeah. Sige. No. Hi, Ponty. Ay, wala ba? Sige, go. Ito to. Ate, mali mo kan. Sure gyud. Ay, ginagawa. Ha? Sure ka? Pariya di ito, Nick. 1. Go. Ha? Kinsa di ay mo crush? 1. Si Kuan din. Si Alexi. Ay, ngisi. Sige. Si Nick. Sige. Ako ang katawa. Dobby ani, patuloy na tayo. Go. Dobby ani. Sama na to planuan ni patuloy na tayo. Ay, kuhan ka ng otro. Dobi ani man. Dobi, unsay plano na to ani? Sige. Dawbi, sa itong plano na ni. Ya. Sige. Dobby. Sama na to planuan. Unsay plato? Sige, magpatuloy na ta. Sige, sige. No.